Hala, mga langgam. Sus, grabing kapuhag tubo silang mga humay, oy. Kasagas hangin, guys, oy. Mura mapunta na ni mapalid. Hala, wow, grabe. Dako asuba. Mailan jud nimo nga laom na tubig kay ang kulor bitaw sa green na siya, mura nag na blue green. Kuhaanan buti pod ni guys sa supply sa ilang kabaskan kay namay murag irrigation daan mis ubos. Nangutan na mis bata guys ba nga amang nalabjan purok tres pa kuno ag pangas pools manang mudiretso ta. Makit-an ra man punos da plis krasada. Uy, mo na ni purok tres. Ni ana guys, kit ana sa DS Dapis Karsada, makita ni mong welcome to Pangas Falls. So dali ras dya pangitaon. Excited nako guys kay di ana misagdanan ron padung na mis Pangas Falls kay tagbungan pa man day ni, grabing bakilira man day ni. Pero okay ra kay na may hagdanan, diyan na pahawiranan ba di pagka haglok ug maligid. Grabe ning kadelikados na arthritis ug rheuma, di ka basta-basta ri makaagi kay bakilid man dya hagdanan. Wow, so okay ra pud kaadyo ug magkalisod-lisod kag na og kay gwapo mo pag maabtan da ari sa boss. Unsay mo kay istorya doy? Lupa. Hapit ang lumalas unsi guys, manang kitang katasana yung tawag ng mga bitok. By the way guys, ang ipakita niya jud ang bagong sapatos guys. Bag-o ninahang pinalit sa UK. Di United Kingdom ha, kundi ukay. Ang bag-o pa ka jud baga pag spike. 200 na napalit. Grabe, giganahan pa jud komportable ka jud tiil. So daris unahan guys, naay hagdanan. Majora pud kay ron di ta maligid. Ini about ni mo ibabaw mo ni mo makitaan. Uy, labi nga adyo kay di ang PPC. Di pag basta-basta malemes. Pero di lamang pud magkumpiyansa ug di ka jud kahaniti adto lang pagkatambog. Unsa guys, dari skilled na ay tulay, pwede ka dari magpusing-pusing o ganahan kag pictorials. Pwede jud ka jud nice spot jud ni. Atas ang deewon nga buntas guys, kay mo man nagkalujanan ni. Bisag na mahaw, bitakon kining tawhana bisag isa ka bandiha gi pamahaw, kuta sana pud. Maadyo pud guys, kay ni apay nabaw, pwede mga bata dari ug nagaling kay mga batang daden ba. Pwede ra kay na may mabaw nga side. Guys, tanawa dito guys, ang kadaghang isda. Ha, naglangoy-langoy. Mga isda guys, oh. Pwede ra kuno managa dari, pero kinahanglan ka magdagi mong taga. Tinaw mong gud ka adyo, mamakit ani mo mga isda. Sa daplin ra na guys ha, naradaghan na nagtapok. Samot siguro sa tunga. Ibato tas tunga, pero muraglawang guro ni. Kita mo sa mga isda guys, galangoy-langoy. Amazing! Wow! Woohoo! Sige! Ngita mo dag makaon mga isda. Hi guys! Good morning! Di ami karon sa Bilar, sa Barangay Dagupoy, dari sa Pangas Falls. Hubo naman lagi ka dun. Si Ondoy murag kaligo na gud din sa taman. Siguro ako unsa nako. Ligo, ligo. O man na sa ligo, kaya ako naligo mong kudaan, pero gahapon pa. Ay, kid ka? Alam, may kid sundoy guys, atong tanawin sa may kid. Woohoo! Ikid na ron. Pero ako doon kay, maraglaw, magkudi guys, di ko kamamulang. Maligo 4 ko sa kanaplinan. Kid, jump! Jump! Agay katawanan. Tawanan, waning jump. Pwede ka doon dari mag-picture-picture. Arikas hallway. Sa mag-picture-picture kaya nga na. Smile! So guys, si Undoy maligo man na ko. Maligo mapuko pero unja na ko uy. Siguro ahira ko sa kanaplinan. Ngapay mga falls dari guys kinagmay na. Arlamia dari uy. Kanang danas nga gas bang pamati na laom na kay murag na green, nagtubig, na blue green. Ang problema guys kay wa may baon. Jagi kita sana mi nabuing na. Suligo na doy kay di man mo ligo mangita tagkanan. La. Sige na, tawanan. Madle ka?
Dali na ba? Wow. To anik sound jud. Ibugsok jud. Lam! Baay. Di matugkad. Ano ma? Uy, basin basag maputod ng pisi. Ha? Hadlok? Ato ako no speakers doy. Si Zara di may enjoy na guys. Kaya ako na. Tama na rin ko rin tanaw. I don't want to risk my life. Kay bawd kung di ko kamo mo lang maglibid mga ingani. Okay, ragdagat kay mulutaw man tas dagat. Wala ni. Tangko na tumoy. So si Undoy sa lametong star karon. Star of the vlog. Kaya murag si Daddy Jo makitanda ni magtutambog ganing pool. Say ako na ni wagat ko rin hinungdan. Igor ang ko na anis pagbubideo. Day! Lam! Ada to guys sa punuan sa pools mabaw na. Lame! Muragar lamia to siguro guys. Ba di lang ko makatabok kay ron lang maman. Kinilam na di ko katabok dadto. By the way guys, kami pa di ay unang customer nga ning abot dari sa Pangas Falls. Alas 10 na mas buntag na. Kunuhay ikaw di kakaaduhan iti mo lang uy, damorhi ka. Adaw lang magadagdama-dama og dead bitaw kay wa man gud koy lifeguard. Lifeguard bay tawag na kada bang magbantay dari wa mo nang di ka sigurado sa imuhang buhaton adaw og dama-dama tambog-tambog. Parehas ka na nga gaduha-duha ka mo ko bulang oy. Pero naman gud koy truma kay hapit ko balum sa una ba so mao nang makulbaan ko. Makulbaan naman hinuong ko imbes kay makalangoy ko di na man maliho kagang lawas kay makulbaan ko. Nga na ba so duha-duha ganita nga mo tambog azo na raman katambog kay sa hinuog ba problema na hinuog balamos patay na hinuog buing bis gustong mabuhi naglingaw-lingaw kay aron lingaw sa kinabuhi matay naman yung kay nalumos mo na nga magamping labi nag mga ingani oh kana alaw man din nakaadyo ng dana di man din nakakumpiyansahan ilhan man kadto tubig kay aron nagong green na murag di na jud ba ani nagbaag ka ng juta oy asa ka pasagdan sa laman to siya guys kay tagaan sa po ni Zagay tawag og me time tagaan sa natag me time si Jarad to mag anod-anod sa tubig hadlak naman kung dyan mo lang uy buing bataan eh uy baputod na guys tanawan nyo guys mura sagning bahod guys kaya ra magkasagag hangin pagpadung ganyan naman guys sabi ko malagpot na ko kaya motor naman mura mag-ilipad hangin mura magpapalid grabe magkasagag hangin dari sa bilar uy wag nila mo dyan ga. Mo na yung gisuot today. Kining ahang bag guys. Arang kanay skadyo. Ug imo jang tanawon mo ra jag luxurious, mo ra jag mga ana bitong mga mahalin nga bag. Pero Calvin Klein ni si Ja. Unja nasa nga na social kado. First time ni na ang gamiton, hinatag ni Ate Jocelina, grabe ko sa gasangin. So, nice kado guys, ganahan ko kay ra kasiksi cute. Pwede si Japang bag bitong mo to kas party. Diba mo ra si Ja kanang mahalin gud kaado ba? Ang kini nga ang jacket guys. Kailangan ko ni kay naa si Drywood. Oh. Hika ni sa virtual comedy bar. Kanim nung pa mo sa VCB. Hika ni Royce katong usa sa mga member sa virtual comedy bar. Kini ang kanina napalit ra ni nato kay Ukay. Ug ang sapatos. Di ba arang baguha pa? Bag-o pa kaadyo ni napalit ra gyapon na so kay Ukay og 200 raman siguro to. Ado ning gitodo ning palit ko gani kay gusto nang idisiplina gahang pagalingon nga magsuot og sapatos og magbiyahe ilabi nagmagmotor-motor kay dihay kas gasanilas ko nasud-sud bitaw na nabagli inog ang kuko imbis kining ang ko garabing kahomo unja nasud-sud pag jud hinuon mo na nabagli so og magsapatos ta agatang tail is maprotektahan sa abog sa kanang sama do kuno hay simba ko jud madisgrasya nga na bintaha man dutong nagsapatos kay napa madining protect napa ining cover. Ikatasan ako guys, ang problema laman guys og mari ka kinahanglan magdakag baon kay wa may naninda naitindahan sa ibabaw mga kuan ra mga sirya biskwit nga na pero gusto jud kag pagkaon magdaka pwede man siguro dari magsugba
Pwede magluto nga na kay luag mag mga palibot pero magdakag imong kaugaling ang gamit. Ako bitaw guys, ma-enjoy ra man pupug nga ni magtatanaw ra ko bisag di ko maligo kay nigtanaw magunahan nga murag kini delikado ni lawom ni nga na aghang utok maguna na. Di ko mo tambog. Pero mo tambog man ko kana bitaw murag feeling na okay ran sa kami ram gud kong duhat undoy dari da. Magpahudad kunuhay ko jag ma-entonces na delikado. Ag entrance dai guys, 30 pesos hapit ko kalimot. 30 pesos ag entrance. Undoy harang gipasakdan nag-explore di sigas palibot. At dyan pangutanan ng jawan sa isang thought daning lugar Ano sa isang i-share nato kay ako murag di do ko maligo guys. Kaya murag nahaglot ko nagtanaw na. Tawanan gud ko guys when it comes to water. Kaya kinilaging nakasuhay na tag nakainom-inom, nahaglot na inom ka. Ato tang undoy guys ta. Tama na yan? Tama? Baliktad. Hi guys! Ang kakalingaw mo sa dive ni Ondoy. As much as I enjoyed it, na-enjoy ko. Ha? Baka ba? Ito ko bundang na ka. Adi, basta kang bagay ng pangkugo na. Alright guys, so manguli na mi guys, nakailis na po sa Ondoy. Isoroy-soroy sa pod mo na mo guys, kay murag laay na pod bitaw atang vlog nga rakas bay pirmi. So, musoroy sa pod ta, anja mo. Ligaw-ligaw. So, thank you dai kaadyo ni Ate Cheche, daning ahang gihatag na nga shades. Salamat kaadyo te, kay murag na lami-lami jud pag ang pananaw ba, murag ningiyab-ngiyab kay grabing kasamagaw kadjug init. Hi, depo ko ni Ate Nora ug ni Ate Marilyn Wilkins diya sa Germany ug hi ni Ate Mervy diya sa New York. Hi ug sa tanan na Ate Marcelina. Ni Bibilin, sis Bibilin, hi sis. Amping diya Team Aliwaros, Dang Charibel, Leia. Di naman tagsa-tagsa. Oy basta kay Team Aliwaros. Bem tanan. I love you. Pangutan kung unsa experience mo dito pag dive nimo. Adlo ko eh. Ano man, pag ikid ni mo nga na, wani mo na tagkadagkuan. Makamatay og tugaron. Mga gikan sa kuan doy, gikan danas imong gikdan, taman moabot ka sa falls, pila ka meter. 10 meter. Tabo? Oh, para makatabo ka sa falls. Awan ninyo guys, grabe ka tugaron.